Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og Happy Preparation Day. Ang atong hilisgutan karong Marso 27, giuluhan og ang iyang pag-umol pag-usab. Ang atong teksto makita sa Juan 20:27. Ihikap dinhi ang imong tudlo ug tan-awa ang akong mga kamot. Ambi ang imong kamot ug ipasulod kini sa akong kilid. Ayaw na ni anang pagkadili matinuohon, hinunua magmatinuohon. Kapaglaom, sa iyang libro may tungod sa pagtugot sa Dios nga magdala sa iyang kabaguhan sa atong mga kinabuhi, human kita makasinati og mas dakong pagkasagmuyo o frustration sa Ingles. Si Lisa Tertius nagtanyag og mga hugpong sa mga pulo nga hinumduman. Kung gusto sa iyang mga saad, kinahanglan mosalig ako sa iyang proseso. Ang Dios dili gayud mobiya kanimo, apan siya maningkamot pag-ayo sa pag-umol pag-usab kanimo ug usa sa akong mga paborito. Unsa man kun ang pagkasagmuyo mao gayud ang tugma nga pagtudlo nga gikinahanglan sa imong kalag aron siguro ang imong paghibalag sa Dios. Si Tomas hingpit nga nasagmuyo. Ang iyang mga gidahom may tungod kang Hesus ug sa umalabot nga gingharian, hingpit nga naguba og siya nagdumili sa pagtuo. Bisan sa diha nga ang ubang mga tinun-an nagsulti kaniya nga ilang nakita ang nabanhaw nga si Hesus, dayag ang iyang pagduduha. Gawas kon makita ko ang inagian sa mga lansang diha sa iyang mga kamot ug ikapasulod ko ang akong tudlo diha sa inagian sa mga lansang ug ikapasulod ko ang akong mga kamot diha sa iyang kilid, dili gayud ako motuo. Juan 20:25. Kung atong makita ang atong mga kaugalingon sa tumoy sa atong pisi, ang Dios nagtanyag sa pag-umol pag-usab kanato nga magdala og kausaban gikan sa abog. Kita nagpuyo sa usa ka makasala nga kalibutan nga sigurado nga makapasagmuyo kanato. Bisan pinaagi sa usa ka makapaluya nga medikal nga diagnosis, ang kamatayon sa usa kay minahal, wala nga gidahom nga pagluob sa kapikas ug uban pa. Niana ang Dios naghimo sa iyang milagroso nga buhat pinaagi sa dili lamang paggiya kanato, pinaagi sa masakit nga proseso. Apan usab sa pag-umol, pag-usab kanato og pagdala og kabag-uhan nagaadto sa atong nadaot nga mga kalag. Mao kana ang hitabo kang Tomas. Gipadayag ni Hesus ang iyang kaugalingon kaniya sa bag-o nga paagi. Og si Tomas mitubag sa labing lalom nga pagsugid mahitungod sa pagka-Dios ni Hesus nga makita sa mga ebanghelyo. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Bersikulo 38. Sa lahi, si Tomas kauban sa grupo sa mga tinun-an nga nakakita didto sa dagat sa Galilea sa nabanhaw nga Ginoo, Juan 21:1-2, ug nagkasaksi sa usa ka milagroso nga pagdakop og mga isda. Og ako naghinam-hinam sa pagsulti kaninyo nga si Tomas, gisgutan taliwala sa mga tinunan nga nagtigom sa ibabaw nga lawak. Buhat 1:13. Kapaglaon, ingon nga ang bag-o nga napurma nga Kristohanong komunidad hapit na magsugod sa publiko nga ministeryo uban sa bautismo sa Espiritu Santo. Oo, ang Dios usa ka eksperto sa pagpadayag sa iyang madagayaong grasya alang kanato sa mga higayon, sa mapait nga kasagmuyo. Pagampo kita. Diyos og mahigugmaon namo nga man sa langit. Salamat nga sa panahon sa among mga kasagmuyo, ikaw adunay madagayaong grasya alang kanamo. Salamat nining imong gihatag nga pagsalig kanamo sa ngalan ni Hesus nga among manluwas. Amen.